Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Kap, nga naman magsuot og guwantes ang doktor kung mag-opera. Kabalo ka, Budoy. Mao nga nagasuot og guantes ang doktor kung mag-opera. Kung mamatay ng ilang mga pasyente, wala sila fingerprints. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing, mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Hoy katodo, kalabo mayong buntag kanaton tanan doyog ka sa pagpaminaw napudusab kanato karon mga taknala 5-8 na gyud sa iyong kabuntagon manukad kita maglanog-lanog magpabati magpatimbaya labaw na sa mga sayon kay namata karon para magpanikay-sikay labaw na pudusab ning mga pamalengke karon mga taknaa. Kumusta ta ninyo diha? Kubati ta mga kabisyo hinigugma duyog ta sa pagpaminaw diri kanato sa tuwang programa karon mga taknala. Sige, mayong pag lanog-lanog sa gihapon kini ang inyong DJ Mike Hiling. O kini po dyan inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lulubabaw ha. Plus start ka, banuban ta sa pagpaminaw. Kanyato karong orasya sa gihapon nyo siya. Bilabinyan ng uban kanyatong gusto magpahimsog, magpalagsik sa kalawasan, batok sa mga sakit, balatian. O gano'n siya kung gusto mo magwapo sa manyak ko. Paminaw niya mo. What you kind of view? Ha? Tuod kini atong tulumanon getong kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients sa kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga Calabo Garlic Lemongrass, turmeric, luyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bacteria o virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian, tudas ginama sa Jesser Marketing. Anyway, padayon ta og duyog sa pagpaminaw sa gihapon kanato karon mga takna og maayong paglanog-lanog. Sa gihapon usab bilabinan ning uban kabisyo may love so sweet nato diha karon nga nagpanukad sa ilahang mga buluhaton og mga himuon karon mga takna plus starta sa panag-uban. Wanna say good morning di ay sa gihapon ning mga kabisyo lulubaba natong hinigugma nga nag-exercise karong orasa puro sab nag-jogging nagsayo nagpasingot na og taman. Oh, ninyod nang iya niya, nyo, may nilang ganyan, kanya yung ginabuhat, ang uban, nagsayo og gym. Diba? Aswa itong mga bugat. Oh, ninyod kayo kung mag-gym ka, okay maghapon sa buntag sa'yo. Diba? Ang problema lang, kaya pamaol mo kung mulungtad, mo kadlaw. May niya kanyang tulog, biton mo, ang pamaol mo, baguman, pagkaugma. Mapahilot pa nimo kung ganing, sige lang kag batiog niya niya, ang bugat imong lawas. Oh, pero ikaw ay balik. Ikaw may tagiyas mong kalawasan, may mag-akuha niya. Basta kung ganyan ka doon natin mga bation nga pamaol lang sa tuwang lawas na to ha. Magkalabo plus herbal oil limit lang ta kay sulbad niya sa mga labad-labad. Ihaplas mong limit na numero 1, aprobado, gratisado, Calabo plus herbal oil limit amigo.
Muwag tayo sa panyuhot, suot, sakit sa panit, sa mat, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa gipon, bukol-bukol, lubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa, no? Mubat tayo pagin sa kuto, mumoisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe, gamitin sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa mga pingot ng ilong, hubak og stress ka paminaw, magkalabo premium rub kanya para buhay. Hayahay, ha? Para sa mga kagid-kagid, baho sa lawas, panabon, gamit sa Kalabo Plus Herbal Soap. Para papaputi o papabata sa kutis, Karisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandipensa sa kutis, mag-Karisma Kojic Soap with sunblock protection, ha? Kaya, gato kini sa Jason Marketing. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus. Kanang balatian to Dash, ha? Dari sa muna ta, mga hinigugma, sa tuwang resulta sa lutong sa sortes na to, no? Gani aniyang sortes loto migawas kagahapon kabi siya man love so sweet alas 2:410 410 alas 5 sa hapon 6:09 609 alas 9 sa gabi 387 387 2 digit 2 p.m. Migawas alas 11 alas 11 11 17, 11, 17. Alas 5 sa hapon, 5 og 9. 5-9. Alas 9 kagabi, 5-26. 5-26. Alas 9 punsad kagabi, 6 digit result migawas, 6, 2, 7, 1, 6, 1. 6, 1. Okay, mo na siya resulta 6-digit result nato dirita sa 642. Lotto results mingawas 6, 11, 36, 41, 40, and 7. 6, 11, 36, 41, 40, og 7. Diri 649 Super Lotto result mingawas 17, 15, 37, 45, 13, o 31. Subon ko nasa 17, 15, 37, 45, 13, and 31. Nasa 15 million kapin ang mismong premyo ni ini. Congratulations! Wala gapoy nakadaog, ha? Ay, salamat naman. Ay nalang unta, kita yung kadaog ani, ha? Wala, sige, sa palaing mga isgutan niya, balita diya may giling. Agalon, gipatay sa kabayo. Okay, unsa naman niya tao niya, unsa man niya pagpadako niya. Patay ang mag-uma sa diyang gitadyakan sa binuhi ni ining kabayo og nahulog sa Pangpang alas 11:20 sa buntag. Sa Alamada, Cotabato Province, gilang biktima na si Jerry Marantao, 39 minyo og nagpuyo sa barangay Rangayen, Alamada sa nahisutang probinsya. Matod niya Arnel Marantao, parente ni Jerry nga nagkarga og sinako mais ang biktima sa iyang kabayo nga dalon unta sentro nabahin sa barangay. Basi niya nabugatan niya gitaw niya gikapoy niyang kabayo, sobraan niya siguro. Yung pwestos mala pa sa likod nga bahin sa kabayo si Jerry aron ikarga ang sinako mais apan kalit lang nagwal ng kabayo og gitadyakan ang biktima tunong sa dughan ini og nalabay sa lawom nga Pangpang. Na kuan siguro gito na bugatan to may kiling og niya samukan ba. O to na sikaran gyud. Basin pud siguro no kay kini mga hayop na biya pud ni kinabuhi, batiom biya pud ni kakapoy pud sad. Nawadaan sa panimuot si Jerry hinungdan nga gidala dayon siya sa Alamada District Hospital apan gideklara sa doktor nga patay na. Nasayran grabing bali sa nagkadaiyang parte sa lawas ang hihaguman sa biktima nga nahulog sa Pangpang, lakip na ang iyang dughan nga naigo sa sipa sa kabayo. Nagpasidaan ang lokal nga panggamhanan sa Alamada ngadto sa mga dunay winuhing hayop nga gigamit sa umang nga dili palabian sa pagbulad sa init o kanunay nga painomon og tubig aron dili magwild sama sa nahitabo sa biktima. Diba? Magwild ginag tawagan na kining manikad yun ang kabayo. Bisa kinsang hayop basta unsa pa na siya basta kapuyon og mabusaran. Gani siya my loves, no? Nya init kayo ng adlaw. Yung bate ginaog kapoy kasamok ng mismong hayop. Ani pagilain na petisyon sa piyansa ni Dilima, mga kabisyo lulubaba, gibasura
Ay, basura gidapat niya yun. Sa niya siya eh. Ilason mo kanya eh. Niga kay ka ba? Wala man. Gisalik ko sa korte sa Muntinlupa ni adtong Miyerkules, Hunyo 7 ang petisyon for bail nga gisangat ni kanhi Senador Laila de Lima kalabot sa iyang ikatulo og nahabilin nga kaso sa giingong pagkalambigit sa illegal drug trade sa National Bilibid Prison. Si de Lima sa iyang petisyon ngayo og basihan alang sa humanitarian consideration nga siya usa na ka senior citizen nga dunay lain-laing kondisyon sa panglawas. Chikati. Sa 35 or 35 kapanid nga kamanduan si Muntinlupa Regional Trial Court Branch 256 Judge Romeo Buenaventura niingon nga si de Lima sa 63. Wala maganto sa bisan unsang seryoso og hulga sa kinabuhi nga kahimtang sa panglawas. Nga nagsalikoy sa panginahanglan kaniya nga ibutang sa usa ka espesyal o alternatibong pasilidad gawa sa iyang pagka-confine karon. Salamat kini siya nga murag nasa sa house arrest bitaw nyo ay kung masumukan kayo ng judge gani iuban siya dito sa mga piniriso sa gapil. Matod usab ni Buenaventura nga ang October 22 nga hostage taking nga insidente sulod sa Philippine National Police Custodial Center diin gitanggong si de Lima usa ka isolated case og dili injury to health. Gigamit pag tuod to nila. Yes, sa muna ka ma'am, kining padugay sa muna diha at least libre mong gipuyan, libre mong pagkaon niya padug kay gwardiya. Dili ka niya. Protektado ka. Daga kanyang andyan niya sa imong sitwasyon ba, pero pinili lagi kayo, dili pag-ingon nga hatagan ka niya nung kahigayunan. Ikaw ra gyud ang timingan, so pasabot niya ikaw ang tinadhan niya. Tadayta mga kabisyo, my love, so sweet. Labaw na sa tuang pagpalanog-lanog, ilabi na sa pagpahimsog, lulubaba. Samot niya, katong mga gipangyok ka karong orasya. Ako pa niyo, magkalabo plus herbal coffee original mo, kalabo plus gold herbal coffee with maca. Gani, kay kung adik ka mga pipilian ng kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kayo kayong papatamis niya doon na stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagbawas sure nga daily, adlaw, delay. Kalabo plus gold herbal coffee with maca, makabusog, makapaboost energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Jesser Marketing, available sa Fast Pharmacy, Altura Small Generics Pharmacy, o sa tanang butika sa inyong lugar. Aniya na mga kabisyo, my loves, ang ato ang Hoy Gotodo Kalabo Drama Special. Mangbulag og lula daphan. Tawagan na lang ko siya pangalang Imari. Taga Kantilan, Surigao. Nagidad na ko og 30 anyos. Ugo siya kaminyo. Ang akong problema karon mangkulas kay may tungod sa akong gugma. Kay tungod lagi sa kadugayon. Sa akong panag-ipon sa akong bayan. Mura pagkining. Wanay ka ng kwan. Murag na bag nawad-an na ko gana? Murag dili na siya sweet.
O dili na po graduate kanila? Mura pag kaning nay something sa ko nga dili na ko masyabtan. Ang akong bana mangkulasog lula na pag o siya ka masinabtanon nga bana. O siya ka loyal. O siya ka buotan. O walay libo. Ambot ba? Nga siya kadugayo naman namong panagkipon? Mura pag na ako'y gibati nga din na jud na ko masyabtan. O ganon inyong masyayra ng tibok nga istorya. Dinhin nagsugod ang tanan. Darling, kining Oh, gusto unta ko nga kining magbakasyon ba? Unta sa kong igagaw. Ito sa Davao, kung okay ra nimo. magbakasyon. Oo. Di man nabito nga bakasyon na po ang mga bata o niya na po ilang igagaw nga mobantay kanila. Pwede ba nga kining magpalamig usa ko nga kining kuan ba? Kining kung gusto ka nga gusto bangod ka ay darling ba? Gila ay baka diri sa tuang panimay. Dili man pero kanang okay na gud kaayo diri darling good pero gusto unta ko kanang kuan ba mulago sa dito sa kong igagaw dito sa Davao unya kung pwede ra nimo mangayon ta ko pamasahe kanang Nakasabot ko kanimo. Nakasabot ko nimo nga gilaay yung kadiri. wala lagi darling Ay, wala Stella. lagi ko gilaay. Kanang gusto lang ko kining Maong gani gusto ka magbakasyon. Makalanghap og hangin. siguro yun na sige. darling. Kaya kung dili lang di ka gimahal, di ko musugot. Oh, Salamat kay darling ha. unsa man. Ipahiramon ko ni mo kwarta pamasahe. Sige ra kag panghira mo, magyapong kay bayad-bayad. Kabalo man jud ko darling ha, dili man jud ko nimo singlon. Ay, Pila man imong ihatag sa kuha. oh. Pila ba kakabuan dito sa Davao? Sa kabulan ng good uy, kay mingawan baya ko pud ko nimo. Wala, oh. Pila man na? 50. Pila ba? Bago bitaw kang sweldo. 50,000. Uy, sure? Kadakuan ni darling. Uy, pero sige lang, madawat na ko Mag-update ani. ka sa kuha kung ang imong paglaglaang dito, ha? Perminti ko mag-chat nimo, mag-text, Sulti ka. video call, ay O na. dili ko gusto nga na ako'y makita nga laki nga na kay kuyo. Adi ko, unsa man taong ka, uy? Sukot ba ya? Wala jud ba ako nagbinuang nimo niya? Promise lagi. Basig ikaw din ha, mulakaw ko niya basig na kay ering-iringan din hi. Ay, abot na lang nimo, Marie. Ang akong trabaho diri buntag, udto hapon, uli na kong gabi tungod sa kakapoy. Di na gani ko halos makagawas, pero kung ikaw,
magbakasyon dito, sige. Salamat ka ay darling ha. Walay problema. Watay mahimo kay gimahal man ti ka. So akong ihatag ang kalipay nga imong gusto. Okay? Salamat ka ay darling. Unya, ayaw kalimti mong maintenance ha. Ang pag-inom kalabo o nga kal- mangustin o kalabo nga with garlic. Inumay yun na perminti. Nakainom na ko. Actually, murag nawa na po hinahin na po kawang ako ang high blood. May na darling. Nakatabang ang kalabo nga mangustin o kalabo nga with garlic. O isa pa niini. Hining akong kini ko Ay, sa mong- pagpaghuot sa kong dughan. Ay, Basta ti man akong mong kuwan, ha? arthritis. Murag hinay-hinay na yung Pahirin na perminti liniment oil. nga kalabo. Nakapalit na kong daghan. Maayo na darling. O sige, dili ka magdugay dito kay gusto na akong abuli ka dire. O sige na ka, mga tulog na ta kay magsayo ko kuan. Bihay sige. ugma. Ihatag na nako daan kanimo ang kwarta. Salamat ka ay darling ha. I-regard sila ko dito nila Rofa Antipala, ha? Ako lang pa-regard sa imo ha. Og si Brian, og si Baby Brianna May Antipala, nga taga Buntalid, Cantilan. Og sa pamilya Danyas, og Cotares, og Antipala family. Ha? Og sila Ilna, si Charlos, si Paul, si Dali. Og si, kinsa pa to, ha? Si Charis Buligao. Og katong si Pia, nga namaligi og puto nga siya rin makahurot og kaon. Sige lang darling kay ako atong tiyempohon nga basig dili pa niya mahurot. Palitan unya ta ka. Pagdala diri og puto, ha? Dili ta kag puto. Ako tong hangion nga dili niya hot dun. Okay, kining ginagibog agaw di mong si Pia. Gusto kay mo ka og puto. Dili gani halos nga. Mahalina na siya, hindi magkaginansya. Kaya siya rin makahurot og kaon na ng iyang baligya. Sige lang darling, huwag kalami mangguni ang puto good. Sige na mga tulog na ta. Sige, darling. Sige. Ugma, ihatod di ka. Okay? Sige darling. Sige. Naaalala mo pa ba nung tayo'y nagkakilala? Nakakakilig, nakakaloka. Kumikisla mga ila habang ako'y sumasayaw. Lumapit ka sa akin. Pwede ba, pwede ba makisayaw sa'yo? Pwede ba, pwede ba makisayaw sa'yo? Oh, baby, ang lakas ng iyong Karon pa pagkanabot, kanina na ko sa paabot ni mo ba? Ay babe, uy, kabalo baya ka nga kining dugay pag kaayo nga ng istorya pa mi sa kumbana. Unya, kining dugay ko nakahawa dito sa amua. Unya, Ay, sorry na good pagkisa ko. Gimingaw na kaya ko sa imo ha, babe. Ay, gimingaw na po ko ni... unya na dito pa sa kwarto nga walay ko ay. Dagang tao, dagang makakita sa Mao mga gani tao. ay sige halok-halok sa kuha. Unya, Nya sa man ta diretso. mayo kay nisugot ang imong bana nga. Nisugot Nene oy. ka diri sa Davao. Oo, nisugot. Yatagan ko niya usa ka bulan unya. Kining nisugot siya kay. Kapalo ba ka nga pinangga kay ko sa kong bana? Stilan, bana ni mo. Naalaw ko'y kwarta. Sa ako, dyan ka magpuyo. Pero may babiyaan ay ganun mo bana. Sige lang good kay nabay may mga anak dahil babe ay. Unya asa man ta diretso sa inyo ata? Dito ta sa hotel. Maggabas ta dito. Kasi gamarabay ako na nakuha sa kong bana unya mahurot unya ni pangkaon pa nato nya na makakay kwarta din ha. Sa bangkay, ako rin paggastuso rin mo nga ikaw kwartahan. Kanina ko nagpaabot mo diri sa terminal. Wa pa ka nagkaon. Basig gutom ka. Mga unta. Sige, tara. O sige dito ta. Okay. Istoryahan na to. Kapahe dito sa imong pamilya ni mo dito.
babe, nabusog ka? Lagan po gaya namumba manggod. Bakit nilang pagkaon diri ba? Mao gani. Lami gini pagkaon diri sa kuano sa Kalabo nga Kalabo restaurant. The best gini Kalabo. Kalubkob pa kaayon lang lechon, darling. Uy, ay Tagubkob babe. kay kalubkob, tagubkob. Tagubkob. Ay. Unya. Grabe ba yun akong kwan, babe, ay kining pagpalangid sa akong bana. Abi dyan ako dili ko sugtan. Kay, noon, wala pa man siya nagduda nga kining na ako'y karelasyon. Ayaw gyud pagpasakop. Kung sao na lang. Gid, no? Babe, kuan ba? Isa man. Tulon ako kabuan wa kabayad sa motor. Di pa pagkura mo ko nagpadala sa imo katong yaging adlaw? Asa man ba ito? Ay, nagamit maguna kong kwarta. Pera man lang ko tadi ako di bayar itong motor na ko kay may embargo oro ito sayang kay ito. Sige, ato nang bayaran unya. Unsa man? Asa naman ta padulong karon? Mag-hotel yun ta? Oo man tayo mahimo. Sige, tara na. Everything is under control. Basta karon kanang ang atong buhaton ani karon kanang mag-enjoy ta. Total wala man kasi sa imong bana. Oo, mag-enjoy ta. Palipayan man ka ko nimo, babe. Only pa yun, tika. Gimingaw na kay ko sa imo, baka pila na pud ko ka bulan nga wala nagpahilabot sa kumbana kay di ko gusto nga kanang gusto ko sa imo lang. Patuyo ko na ko ng itom sa imong mga mata. So excited. Excited. Ano so tara na. Sige kay pero kanang siyempre mag-adto sa taritos motor bayari sa tong motor nako ba kay Ay, kabayad. Sige na. Moderate na dito at ang bayaran. Tapos Isa pa man yung gusto. kuan ka na nga. Ang akong boarding house ba ako kabayad mga 5 na kabuwan. Hapit ako pa huwaa ba? Di makabuwan yun? Oo, noon sa mangkaon. Asa man dito kung kining abi ba na kung namasahiro ka sa imong motor, maupitong gihatagan takag motor kay para makakuan ka, makapamasahiro ka. Sa lab ko nimo, dagang ikang pangutana ba? Dagang ikang kanang Love man ta ka. Sige na ito na nabayaran na. Sa mga kawin, nangutaan na ragani ko. sige na, salamat kay babe ha. Sige na, tara na, oy. Ikaw po nabaya ko. Lagi kang naghihinala, sabi ko hindi na tama. Yun pala ikaw yung may ginagawa. Kala mo hindi ko malalaman, ang sikreto lalabas pagkatagalan. Kaso mali yung kinukwento mo at nalaman ko na. Kasi kinakalat mo na ako yung nagloko. Tama ba yan? Kaso lang ngayon malalaman na yung totoo. Patay ka dyan. Yaw. Oy, gal. Kaya kuan gaw ba? Mangutaan na ganito kung ba nagawha nga ka nang naguban ta haing na ha. Gaw ka nang okay lang ba nagaw nga? Unsa? Naday kay kalib-in po diri sa Davao? O sa bantalang ang imong banda? Ano to okay Wa naman pa siya na. kahibaw, di ba ka masakpan anak gaw? Okay, dili gud magpasakop, dili gud na masakpan, gaw. Tolong ka, basta. Gabaan mapuga ng imong tirada gaw, oy. Gaw. Delikadong may bawa na ka si mong bana gaw ba nga? Na kay uyab-uyab na kami nino'y makasabaan gaw nga. Abila konsentidor kay minimo nga mga ig-agaw. Itaw, gaw, kini. Kung mag-uban mo ni sa akong bana, gaw. Murag wala naman dyan ko mabatian, gaw. Kanang wala na gid ay. Murag, di na ko ganahan nga magpagamit kaniya, onya. Dili na siya lambing. Murag nawala na akong feeling sa iha, gaw ba. Onya, gusto ko sa akong babe kay kami ganing magkauban, murag ba kining lipay ka ayo perminti nga Kabalo ka ka, enjoy gaw. lang ka ayon perminti, gaw. Nakapansin na ba ang atong mga ig-agaw po nga si Birais, Kuya Tagoy,
si Jipoy, si Mama Salbing. Sagdi na sila gaw, uy. Nakapansin na gid sila ba? Dili kita magpahalata. Nakapansin na sila nga uyab-uyab ni mo atong tawhana to. Atong imong uyab-uyab diri sa Davao. Gaw ayo yung pasakop gaw igi mo pa picture kuyog ni mo atong tawhana O gaw. dili, uy. Makahibaw na gid ang imong uyab ga imong bana gaw na. Dili Bubot lagi. yung kalibutan ko masulungan gid mi diri gaw. Simba ka, uy. Dili lagi man mahimo nga masakpan ni sa kuyab. Kay, Dugay na din mo anak gaw. dugay-dugay na po. Tagaan hinako. Dari, usay, ginapaadto man po na ako dito sa Surigao. Unya, Ay, magkuhan namin dito, magmutay lang mi. Ay na lang, nilibagin uy. ako ni mo gaw. Uy. Samantawang ka, uy. Kabalubaya ka nga. Kining, pa-enjoy ra mo gud na ako gaw, uy. Kining, Enjoy. pangkuan lang, pangkati lang gaw ba. Pangkati gani, katol gani. Katy Perry. Alam mo, di abot na magkuhan nga. Dili na makaya, di ba? Habang sa'yo pa, habang bata-bata pa. Aning kamot, uy, nga ma-enjoy. Uy, naman sa taong ka, Ala nila uy. siya gaw. Yes, gaw. Ay, gaw. Kung ako siguro yung bana gaw, no? Kung naibawan ako yung anak gaw, no? Oo, sa omini mo. Isulti kag sako gaw ya tapos ibitay di kas lubi gaw. Pasuhan niya bunal-bunalan ti ka gaw. Okay naman na, basta na-enjoy na ka. O niya, nagalamian na mo. Ay, na, ba, kini. Ay, enjoy ka ay ko basta siya akong kauban. Gaw ay, kining. Uy, kadabak ba ni mo? Ayaw, kasya mo dala, gaw ay. Oy. Ang akong itom sa kalimutan ko, murag mo atog babaw. Yeah! May bata ingadla si Kulokoy, wapuhang bisag bugoy. Hadlo ka nga magpatuloy. Siya pipila ng kukadlaw nga nagsitay. Sa Davao. Nahurot ang akong kwarta. Nahurot ang akong budget kay kinilaging maguban mi siya kong babe. Lag dito. Kaon diri. Og siya kadlaw na nangayo ko siya kung bana. Og manghatag ra baya pot. Wala ba'y libog kayo kung bana kaya siya kabuutan. Wala man hinoon po siya nagduda. Og din. Si Pilimon, naming wit sa karagatan. Nakakuha ng isdang tambasakan. Babe, ayog sabah kay manawag ko sa kumbana kay wala na tayo kwarta. Kining pahurot na akong kwarta. Wala tayo pangkaon. Mangayo kwarta dito kay Lagi, mangayo ko ay sapa ha kay manawag ko basta bisakpan ta. pag nanatay kwarta, magkasino ta, manglaag ta. Lagi, sige na. Ay, nagsaba kay manawag ko. Sige na ha. Ay, lagi saba ha kay basig masakpan ta. Bantay lang Sige, dyan ka. sige, ko di kumsaba. Sige na, tawagin na na yung bana na inapadala ng kwarta dayon. Sige lang, ako na ni Idayan. Ako na yung tawagan. 09. Hello? Hello, Darling? darling. Oh, Darling, Mapauli na ba ka, ha? Darling, gimingaw na kayo sa imuha mo. Nanawag ko, kining. Darling, dagang kaayo. na po ko kanimo. Puy-puy na kining ako bukton dire. Ay, sorry lang, darling, nga mo. Bawi ra ko sa imuha, kining. Darling, kining. Dagang kaayog, kining. Dagang kayo kong napalit ito sa uyang gurin, darling. Ay, niya, kaning mga gamit nimo, mga gamit sa mga bata, o niya. Ba? Sa tungod, dagan ka ay ganing mapalit. Ipalitan po kaning kalabo liniment oil, kaning kalabo nga with mangustin o kalabo with garlic. Unya. Paliti po ko atong kalabo nga with maka. Oo, dili na ko nakalimtan, darling. Kining darling, pwede ba nga kining padadaan ko nimo diri og kwarta kay murag daghan pa kaayo gusto nga paliton diri, darling. Ay kining magnegosyo ko din ha sa tuwa kay barato ra kaayo din sa Davao. Dili sa uyang gurin. Oo. Uy, Pwede ba nga padadaan ko nimo, darling? asa man itong kwarta nga ako gihatag sa imuha ang 50,000. Kining, mo gani, ipamalit gani na ako. Kadali lang, nagduda ka sa kwa, darling? Saan
man ako. Wa ko nagduda nimo. Usa man day namalit gani ko no. Dali Bagula ko na niingon nga na namalit kog mga gamit. Okay. Namalit kog mga gamit pangkaon di ay. Ah, Pangkuan di. Naghatag pa ko sa kong igagaw kay mauno pud baya ko nga magpuyo dali sa ilaw niya dili ko mohatag ka ng kuan pangkonsumo, di ba? sige. Oh, Padalan ko nimo? Muuli. Di pa ba ka muuli din eh? Dili pa darling kay kining hapit na magud ang piyesta diri, mamiesta usa ko unya. Diya pa ko muli. Okay na darling? Sige. Pila man day ang imong kinahanglan? Padadilan siguro kog 30,000 darling. Okay na siguro na? 30,000? Oo. O para dili na ka ma-short, magpadala ko pag-usab og 50,000 alang kanimo. Sige darling. Salamat kay darling ha. Ang ako alang dili ko gusto ka magpagutom ka diha. Oh, sweet darling. Mukaong ka, ha? Oo, Unsa darling. imong gusto ka uno, na? Ay, O magpaabot ko diri sa pagpauli nimo. Oo, sige darling. Ay kabala ka Ang mag-amping pingga, ka din eh. karon magpadala kog 50,000 sa imuhang bank account. Kita kita sa isang magazine. Ilawang iyong suot at buhok mo'y green sang tindahan. Sa may baklaran na patingin na tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo ba, tayo pang dalawa, di ko inakalang sisikat ka. Tinawanan pa kita, tinawag mo. Kadtong niadtong panahon na nga nagpadala na po og kwarta nga kung bana. Gilaag dayon na mo. Nangaon dahil may maski asa. O ipamalitan na ko sa gusto sa kong babe na uyab. Siyempre, ako dyan ganang kunsabo nga akong mga igagaw kay aron dili masakpan ba? Ana ba mindset pandirada ba? Og din eh. Sa mukha mong maganda, siguro ay may kotse ka na ngayon. Dumarampa sa entablado, damit na gawa ni Soto. Siguro'y malapit ka na rin sumali sa supermodel of the whole wide universe. Kasi di ba na ang login, di ba na ang login, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kailangan mo dala kong pera. Insa man day mong sabay. Mare, katoy mong sabay-sabay ngadto sa kwan ba? Manlag man daw mo. Ay, ante oy kining amigo ra gud na ako nga kining laglaag ba kining kwan. Wala ra to ante oy. Wala na hinuon nga. Hasta man yung sweta. Nagsige ra mo gani mo holding hands. Unyag masakpan hinuon kasi mong bana na makasulting adto si mong bana. Basig unsay masulti. Na basig gipasagdahan ka na mo dire. Anti uy kining bitaw anti uy. Dire ra man guna anti kining dili man na mabalaan sa kumbana kay layo man ako kumbana wala mo puy musulti. Basta dili pud mo musulti anti di ba? Maggabaan taon ka na inday. Oy, Mari. O na ba yung mga anak ninyo? Darante kini pamalit ni o kining kuan. Kining pagkonsumo nimo. Kining imong kuan. Pagpalit dito og kalabo liniment oil. O darante kwarta o. O salamat ani inday ha. Pero ang ako lang sulti sa imo inday Mari. Ayaw tawon na kung na padayon nang ingunan na. Kay magkabaan ka na. O wali aso nga magkumkum. Basig masakpan kasi mong bana ba? Hasta pa'y buutan ni mong bana, wa man taon to libong na ningkamot to sa inyong pamilya. Una ikaw na dere.
Nag-enjoy lang ka. Kauban ni mong uyab. Unsa na lay hunaw-hunaon sa imong banang adto? Dili lagi auntie kining karon naman good ni enjoy ra mo good ni auntie kining wala ra good. Palipas oras sa good ni auntie. Sige na auntie ha. Mula ka sa ko ubanan sa ako igagaw. Okay na auntie? Oh sige. Eh kung manawag tayo mong bana din eh. Kanya man akong isulti. Kanang nagsabay mis ako igagaw auntie. Ano lang. Nakaning diri ko natulog, diri ko nagstay. Please auntie ha. Karon na bitaw ni auntie ha, please. Oh sige. Bala ka. Kaya kung masyakpan gali ka, ayaw may damay-damay na kabuwang. O auntie, salamat ka auntie ha. Hoy, Gaw! Gaw. Ang imong bana ba? Ano man di ay? Mura man tong nasuko, Gaw, oy. Nasuko? Oh, Ano man na sa gisulti? nanawag man to sa kuha. Gusto may gisulti sa kong bana. Ano siya nga na ba daw kilaing lalaki na diri kuyog-kuyog daw? Ha? Unya usa mong gisulti? Wala makakanitugan, wala makakanikuan. Gaw ha, oy, gaw. wala. Di ko nagsulti, oy. Atong may gagaw basig nisulti to. Wala ba sila nagkuan? Ay, Gaw! Gaw, ako, damde ka na, Gaw. Gaw. Sa kuwagaw ba kay? Nanawag po sa imo sa kumbana? Nanawag sa kuwagaw, ana siya, Unya Gaw. gisultihan di mo? Ana siya nga, kaaba daw kay kuyog ng laing lalaki daw, diri, kinaado nakakita ni mo nga na kuyog lalaki, nagkakos-gakos na mo, nag-holding hands na mo, Gaw. Oo, unya. Unsa may gisulti Nanuroy nimo? na mo sa night market, Gaw. Wa makakanitugan. Ako kay balo, ginan ako kay balo. Ako put Gaw, ginampun ako na ako kay Ipalo. Safe ra. Okay ra na. Sulbara yun na, Gaw, kay manawag to karon kay imo ba na manawag yun to karon, Gaw. Nagduda na ako. Unsa? Mura ba kining nagduda na to akong bana? Babe, uy, kining nawag man daw to sa akong may gagaw nga. Naba daw ko'y laki din eh. Kinaaday nakakita sa kuha nga. Nag-holding hands daw ta. Uy, ang imong cellphone. Murag na nanawag sa imong cellphone. Akong bana ni. Sapa aki. Pasig madungog ta. Sige. Ako na itong bagod. Sapa ha? Darling? Hello? Maayo kay dito ka sa akong tawag. Nanawag man lagi ka. Unya, kamusta man mo? I love you, darling. Unya, unsa na ngaon na mo? Nanihapon na mo? Gahapon pa ko nagsigig tawag ni mo karon pa ka nitubag. Ha? Wala pa ko kabantay. Out of coverage area. Basta Asa kining- magigay ka ni Adto? Wala siguro signal, darling, kay gabagyo mong good dinis. Perminti mag-uwan. Mari na nagsulti ka na ako. Naunsa? Nga naaman sulti? ko no kay kuyog nga lalaki dihang napita. Si lalaki, oy, basig mga gagaro to na ako mga lalaki, no? Sa man tawag ka, darling. Mari, Darling, ikaw ba? pagtarong ka na ako ha. Naay nakakita nga na kay kuyog nga laing lalaki. Kung kana akong mahibaw-an, magkagkubot kita ni ining atong panimay. Darling, oy, dili lagi ko mabuhat ay na. Nung sa man taong ka? Tarong-tarong ako, Imare. Wala lagi, ikaw. Kipagustuhan di kasi mong gusto. Kihatag na ko ang imong gusto mga panginahanglan. Tapos ako ang imong lokohon. Nakahibaw na ka. Unsay posible nga mahitabo, Imare. Pauli sa balay. Karon mismo si Manaha. Magpaabot ko nimo.
Bye! Yan ang gipalong. Sa maingon niya. Na di nakakita sa tuwa nga. Nagakos ta. Unya papaulio na dako niya. Dali ra ing nalagot nga. Di na tinuod noon sa pagkay. Pero suko na mo kaayo siya, babe, uy. Saan man ako ni? Dali ra na. Dali ra man na imo jamingon ni mo. Jamingan ra na imo bana. Ayo sa kuli ha. Ay sa kuli. Diri lang ka. Pero suko na gani siya. Pasag din na imong bana. Eh, nag-apote mo dito. Gamito na gyapon ka. Diri lang ka. Gusto ko ako lang ka. Ayo sa kuli dito. Nakasabot ka. Imahal mag ako ni mo. Basig ilistante nung tikaglain ron. ayaw ron ko. Ako lang ko. Imuha lang ko. Ayo sa kuli ha. Kailan pa lang umibig sa di tamang panahon, kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang na ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng Lula daphag og manggolas. Hasta na kong libuga kung kinsa man ang akong pilion. Kung kinsa man akong tuhuan. Gimahal kayo na ko pagayo ang akong uyab. Pero importante o gimahal pod na ko ang akong bana. Ang akong pamilya. Dalibog ko pagayo kay kung uban manggod na ko ang akong uyab. Lipay og mag-enjoy yung ko permente. kung bakit ngayon ko lang natagpo. Kaya kung dito ko siya kong pamilya, siya kong bana, kapag nawadaan ako kalipay. Muna ba kining dili na nako kaya nga makipag-ipon kaniya? Kinsa man ang akong pilion, mangkulas. Sana noon pa lang na ang puso ay malaya pang Biyaan na ba kaya na ko ang akong bana? Makipagbulag na lang kako sa kong bana. Ug moban sa kong uyab. Unsa man akong buhaton mangkulas og lula dapag. Paliog tambagi ko ninyo. Dini na lang taman. Emary. Inyong nadungog, kabisyo my loves, ang kaagi ni Emily. Nanginganang kay tanga lulubabaw si Mayong itambag. Pauli ka sa inyo ha, kaya para di ka makulating. Kita naman mo, nasapnan naman mo, isip-isip pagkakisay mong pilihon. Niresidio ka, kanang 50 mil sa imuhang banyang ginahatag. Dali na kayo niya ipaitog tao. Dagan kayo mong kagat niya niya. Mga delicage nang inganyang klaseng tao ba nga muhatag bitog dakong kanti dyan sa asawa niya. Tapos pag mabikil ganyan mo niyan na ambot na lang ganyan ba gubag yung balay sa tinapok yun. Ang pili man po sa kaparis nga busuhon pag kaklaro kayo nga ikaw ay pangurtahan. Ang imo lang kalipay ang imong ginapa so niya. Tapos pag mahuman na og mahurot niyang kalipay pagantos na po ang sunod, ang pagantos mas taas-taas na bagi kayo dilatason kaysa kalipay. Pero ikaw, kung asan mo gustong mo punyo o gusto kang miserabling kinabuhi, pilihan niyo mo uyab. Ha? O kung gusto kang malipayon, nga dagang kagkorta,
Oh, maksusuri po ka bisag asa. Bisag wala kay gugma nga nyo man jay kung magmalipayon ka nga ikaw lang, ha? Kaya sagbay ka niya, eh. Ala, sige, huwag mo lang ka to. Ala, siko, tayo naman jay, oh, ha? Wala tayo kung oras, may kilig. Gani, tama gid na biting kita sa oras kabisyo my love. Pero dagang salamat lang sa inyo ha. Basta ay mong kalimot sa pagpalit, sa pagtumar sa ato ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement nga ginama sa Jesser Marketing. Sangkap sa mga nagunang herbal sama sa Kalabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sambong ug Mangosteen. Dagan na napapatuod ng sila na protektahan og nalibyohan sa numero 1 food supplement sa market, ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Uban sa Kalabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo ora mismo ginama sa Jesser Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag sa numero 09309-736-0009. Daghang salamat sa inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato sa gihapon. Wala tayong oras. Amping-amping ta sa kanunay o gayong kalimot sa pagpalit sa itong produkto diri sa Kalabo Plus Herbal Food Supplement. Ugma na po usab sa mga takna. Sa iyong kabuntagon kita magduyog magpaminaw. Nining programang Hoy Gotodo Kalabo. Kini si Mike Kiling. O kini po, J. Lulubaba, oh, ha? Jesser Marketing. Jesser Marketing. Mga pakatawa sa Jesser Marketing. Okay, good morning, class. Morning, sir. Our subject for today, yours among in a sentence. Ako. O sige, urak. Ikaw, ha? Abunda is coconut is the best. Okay, very good, very good. O, isa pa. Ako kap. O sige, Budoy. Ikaw. Among kaldero, ikawat. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Kalabo Herbal Coffee, Kalabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing, mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Aduna ba kay balatian nga taud-taud na nga giantusan, anian na ang bugtong nga remedyo, sigurado garantisan. Kalabo Plus lang ang kinahanglan, tanang gibati sa kalawasan. Sa Kalabo Plus masolusyonan, kaysa Kalabo Plus tanang balatian todas. Kalabo Plus, daghan na ang natabangan, nangawagtang ang ilang balatian. Ibuok pamilya, lipay o kontento, kay epektibo kaayo ang Kalabo Plus lang ang kinahanglan, tanang gibati sa kalawasan. Sa Kalabo Plus masolusyonan, kaysa Kalabo Plus tanang balatian todas. Kalabo Plus lang ang kinahanglan, tanang gibati sa kalawasan. Sa Kalabo Plus masolusyonan, kaysa Kalabo Plus tanang balatian todas. Kalabo Plus tanang balatian todas. Kalabo Plus tanang balatian todas. Kalabo Plus. Karong mga panahon na, dili angayan nga magkumbiyansa kita kay delikado ang sakit nga COVID-19. Bisan asa, pwedeng gini makuha ang COVID-19, wala pa'y solusyon. Apan, ang Jesser Marketing adunay ikatabang kanimo. Kini pinaagi sa pagpakusog sa imong immune system sa lawas. Ang atong immune system ang makatabang aron dili kita madali-dali og kapukan sa mga balatian. Diha maayo ang Kalabo Plus Herbal Capsule. Kalabo Plus Herbal Capsule, kumpleto sa bitamina ug minerales nga makatabang sa pagpakusog sa immune system. Kalabo Plus Herbal Capsule, busa likay ang mga balatian.
Mag-Kalabo Plus Herbal Capsule na. Kalabo Plus Herbal Capsule. Kalabo Plus Herbal Capsule. Mapalit na karon sa inyong mga suking butika. Atong paminawa ng testimonya ni Mrs. Mayet Magno na nagpasalamat sa Dios gumikan sa kaayuhan ngayong nasinati human nga migamit sa Kalabo Plus Herbal Capsule o Kalabo Plus Liniment Oil. Sa doktor sa ako ang nang nado ko experience sa matris kay pap smear ko nila. Itong nag-uol ko pag-ayo kay siyempre wala ko kwarta. Itong nag-ampo ko sa Ginoo sir nga asa jud ko padulong ani pero naman niingon ako nga mo inom ko kanang capsule nga kanang kalabo. Tulo upat ko ka inom na arang-arang na gid akong gibati. Ako gina-permentihan pag inom hantod jud nga mawala gid akong tanan balatian sa akong lawas. Sa gibati nimo giaplasan nimo Kalabo Plus Liniment Oil. Panuhot sa mga tiang likod na ay trabaho siyempre biuda man ko ako jud aning kamot sa among pamilya. Salamat jud kaayo. Kalagyong tambalag yun nga nakaayo yun na sa akuhang balatian yun sir. Kalagyong yun ang Ginoo nga nagtudlo yun ninyo nga ako makainom yun anang tambala. Dagan yun kayo salamat sa inyo ha sir. Ako da ay si Mayet Magnon sa Tibungko, Carol Village. Kapoy permi nga lawas ug sagad maingko sa panuhot ug pamaol. Huwag tangon na pinaagi sa gahom sa Kalabo. Kalabo Plus Herbal Liniment Oil. Minutos lang, huwag tang ang kasakit sa lawas. Saktong haplas para sa tanan. Kalabo Herbal Liniment Oil. Kalabo Herbal Liniment Oil. Ang haplas nga puno o gahom sa Kalabo. Kalabo Liniment Oil. Kalabo Liniment Oil. Epektibo na, barato pa. Equality product of Jesser Marketing. Alang sa mga adik sa pagpangapi, pilia ang kape nga healthy. Kaping okay. Bisan diabetic, pwede kay ani-ana ang Jesser Oregano Kalabo Plus Herbal Coffee. Bigama, gikan sa mga epektibong herbal sama sa kalabo, sambong, mangustin, malunggay, garlic, turmeric, ginger, tungkat ali, gutukula o stevia. Oregano Kalabo Plus Herbal Coffee. Oregano Kalabo Plus Herbal Coffee. Puno sa antioxidant properties ug molimpyo sa imong tinai. Puno sa fiber nga mutabang aron nang imong pagbawas normal nga daily. Dili delay. Kalabo Plus Herbal Coffee. Ginama sa Jesser Marketing. Kalabo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa mga butika o mga leading drugstores and authorized dealers and distributors sa inyong lugar. For more info, please contact 0930-9736-009. Kalabo Plus Herbal Coffee. Ma'am, unsay mo ikasulti ma'am sa paggamit nimo sa Kalabo Plus Herbal Capsule ug Kalabo Plus Liniment Oil? Kapag ako kalawasan, panuglaw ko niya. Kapag na sa adlaw, aligyo, pero sa kanabo, pinalitan ko akong manghod ganiha. Diharapit ka kapsula. Sir, nihirap na akong ilong sa pagkakarir. Kanina maayo, marang Anam nawala imong laban sa ulo, ma'am. Oo. Maayo niya. Ang pagkakarir. Duha ka kapsula imong gitumar og dungan, ma'am, katong Kalabo with mangustin ug Kalabo with garlic. Imong gidungan pag tumar, ma'am. Kato na, ang sudlanan, sir. Kung tayo na ito akong mga sa mga ganiha, sa gawin naman. Karon, ma'am, nawala na gyud imong laban sa ulo, ma'am. Sa Kalabo ra gyud nawala, ma'am. Salamat kayo. Taga-asa ka, ma'am? Nabarang sundungan. South Cotabato. Oo. Kasi pangalan na to, ma'am? Akong pinod nga pangalan ni Daitang. Pilay edad, ma'am? Pangalan, 35 na rin. Daghang salamat kayo, ma'am. O padayon lang gyapon sa paggamit, ma'am, sa Kalabo Plus Herbal Capsule, ma'am, o Kalabo Plus Liniment Oil, ma'am. Oo. Sa panahon ngayon, maraming uri ng sakit ang dinaranas ng mga Pinoy. Ang iba, hindi alam ang tunay na dahilan. Agapan ang mga sakit na ito sa tulong ng Kalabo Herbal Food Supplement na may halong garlic, lemongrass, and turmeric. Sakit na makapit, siguradong hindi makakalapit. Kalabo Herbal Food Supplement. Kalabo Herbal Food Supplement. Dito ka na sa sigurado. Mabibili na ngayon sa inyong mga suking butika. A quality product of Jesser Marketing. Isang paalala, ang Kalabo Herbal Food Supplement ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Mana nagate ay? Yung papa? Berketan? Ay oo, mananagat gyud akong papa. Kuyaw kay to akong papa kay taas kay tong utong. Mutungan na lang gud ang isda. Akong papa wa pagyapon. Ala, yawa ay. Iya, ate imo papa. Ay siya akong papa? Na, hantod karon, missing pa.
Ang mga pagkatawag gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Napakaraming guro dito sa amin, ngunit bakit tila walang natira? Napakaraming nurse dito sa amin, ngunit bakit tila walang natira? Nag-a-upload sila. Yumaman, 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 yumaman. Nag-a-upload sila. Yumaman, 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 yumaman. Nag-a-upload sila. Lupa kong sinilangan ng pangalan ay pinas